nagsulay, naghatag og kusog sa matag adlang panlimbasog. Ikaw ang dangpanan sa mga katawhan. Ang imong pag-amuma kang Jesus ug kang Maria, nakahatag katumanan sa pagbuot sa kaitasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw alang ka namo sulundo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalad mo ka namong tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalad mo ka namong tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. May suon, may hapon. Novena sa inahan sa kanunay panabang. Sa ngalan samahan o sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Aniya sa imong tiilan ang usa ka alaot nga makasasala nga nakapasubo kaayo sa imong mahigugmaong kasing-kasing. Ay hiligugmaon nga Hesus, ngano nga nakaako ako sa pagpakasala kanimo o pagpuno sa kapait sa imong kasing-kasing nga nahigugma kaayo kanako ug ang tanan iyang gihimo aron sa pagkakaplag sa akong gugma o pagkamakaliton ko apan o manunubos nagahinulsol na ako o dako man ang pagbasol ko sa akong pagpakasala kanimo o maayo unta nga mamatay ako sa lunsay nga kasakit tungod sa pagpakasala ko kanimo. Nagbasol na ako hinigugma ko, Ginoo, tungod sa pagpakasala ko kanimo. Diyos nga Amahan, aron sa pagbayad sa akong mga sala, ihalad ko kanimo ang mga kasakit nga tungod kanila, giantos sa kasing-kasing sa imong Diyos nong anak. Ug ikaw o mahigugmaon nga Hesus, hataki ako og dakong kahadlok sa sala, aron sa kaulahian, lakip ang mga dutay nga sala, akong likayan. Nan mga gugmang yutanon, pahawa ka mo sa akong kasing-kasing. Wala ako'y lain nga higugmaon, kundili ang akong maluluyon nga manunubos, o Hesus ko. Tabangi ako, liguna ako, o pasayloa ako.
Inahan sa kanunay panabang, ikampo ako ug idangat ako sa pasaylo sa akong mga sala. Pagampo sa adlaw nga tanan, o santo siyamot nga Birhen Maria, ngaron sa paghatag kanamo og paglaom nga walay sukod, imong gidala ang matamis o yamot nga ngalan, inahan sa kanunay panabang. Nangamuyo ako kanimo nga imo akong tabangan sa tanang mga panahon ug sa tanang mga dapit, sa pagtintal kanako, human ako mahulog sa akong kalisdanan, sa tanang mga kaguol ning kinabuhi, ug labi na gayud sa makalilisa nga oras sa kamatayon. Ihatag kanako, o mahigugmaon nga inahan, ang hunahuna ug ang batasan sa pagdangop gihapon kanimo, kay nahibalo ako nga kung ako magmatinumanon sa pagtawag kanimo, ikaw magmatinumanon usab sa pagtabang kanako. Nanidangat ako ni ining grasya sa pagdangop kanimo sa walay paghunong, inubanan sa paglaom sa usa ka anak, aron madangat ko ang imong kanunay nga panabang ug ang pagpadayon sa maayong buhat. Panalangini ako karon ug unya sa mga oras sa akong kamatayon. Hinaot pa unta. Pagampo sa ikaupat nga adlaw. O inahan sa kanunayng panabang, nagadayeg ako ug nagapasalamat sa akong Dios tungod kay gihatagan ako niya ug dakong paglaom kanimo. Kay nahibalo ako nga kining paglaom mao'y timaan sa akong kaluwasan. Kung nahulog ako sa sala, ang hinungdan mao nga ako wala mo dangop kanimo. Nagalahom ako nga tungod sa imong makagagahom nga panabang ug sa mga pahanungdan ni Hesus. Madangat ko na ang pasaylo sa akong mga sala. Apan ang kaaway wala matulog, ay pagkadaghang mga panulay nga muasdang kanako hangtod sa kamatayon. Tabangi ako, sagupa ako sa imong pandong, ayaw itugot nga ako mahulog. Ihatag kanako ang imong kanunay nga panabang ug buhata nga sa tanang mga pagdasmag sa impierno bato kanako. Dili unta ako mahikalimot sa pagtawag kanimo ug sa walay paghunong moingon unta ako. Inahan sa kanunayng panabang, ayaw itugot nga mapildi ko ang akong Dios. Hinaot pa unta. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa mong ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa mong ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa mong ikamatay. Amen. Ikaw o Birhen, gihimong among dalangpanan, magtatabang sa mga kinahanglan o kagulanan. Katapusang pagampo, Ginoong Hesukristo nga naghatag kanamo sa imong inahan nga si Maria sa pagkainahan namo, nga kanunay andam sa pagtabang kanamo, kang kinsang milagrosang istampa among gipasidunggan, nangamuyo kami nga itugot mo unta nga kami nga nagkapakiluoy sa iyang inahanong panabang, mahimuuntang tako sa pagpahimulos sa bunga sa imong pagpanubos, nga nagapuyo ug nagahari sa walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ning santos nga misa karon atong iapil sa pagampo kini mga mosunod nga mga katuyuan. Misa pasalamat sa inahan sa kanunayng panabang gihalad ni Ismaelita and Disabilie. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Cherry Rose Cortez gihalad sa Cortez family. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Rebecca Q. Diutay gihalad ni Jigjig Jaime and kids. Misa pasalamat for the good health, guidance, protection, and for being COVID-free police station gihalad ni Police Major Armando Labura.
Misa pasalamat for the graces and blessings received through the intercession of San Antonio de Padua, gihalad sa heirs of Crispiniano and Fabiana Pisons. Misa pasalamat sa lanatawhan ni Manolo Paragsa, gihalad sa Paragsa family. Misa pasalamat sa enhance kanunay panabang o sa tanang mga grasya nga nadawat, gihalad ni Pamela Bulyosos, Antonio Colina o Elisa Cortez. Misa pasalamat sa lanatawhan ni Mimosa Marie Cabasan, gihalad ni Los Viminda Barquero. Misa pasalamat sa Señor Santo Niño, Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, for the good health, gihalad ni Patricia Ruiz and family. Petition for the eradication of the virus, speedy recovery of all who got sick, safety of all health workers, especially Jane, Anna, and Kate, peaceful marriage, good health and all the family members, conversion of sinners, reparation of the sins committed against the Immaculate Heart of Mary, gihalad ni Kate of Angel. Petition to order in life, good health, healing, protection from sickness, calamities, guidance, success, and more blessings, gihalad ni Chad Balbidas. Alang sa mga kalag, alang sa kalag nila ni Juanita, Josefa, Maria, Emiliana, Fe Justiniana, o Jose Senior, gihalad sa Cabrera family. Alang sa kalag nila ni Fe Esperanza, Catalino, Jose Modista, usta ng mga kalag sa Purgatorio, gihalad ni Wilfred Bustamante and family. Alang sa kalag nila ni Liborio Senior, Godofredo, Nicanor, Doloresita, Maximiana, o sa tanang mga kalag, gihalad ni Kate of Angel. Alang sa kalag ni Bernard D. Rugado, usta ng mga kalag, gihalad sa Rugado family. Alang sa kalag ni Ninita Perilla, gihalad sa Perilla family. Alang sa kalag nila ni Margin D. Luis, Dolores, Pio Joseph ug Marcos, gihalad ni Paul ug Rose Sanchez. Alang sa kalag ni Asuncion Pino, gihalad sa Pino family. Alang sa kalag nila ni Teresa, Arturo, Teresita, Perez, Manuel ug Samuel, gihalad ni Lydia Sanchez and family. Alang sa kalag ni Chito Cortez, gihalad sa Cortez family. Alang sa kalag ni Perpetua B. Tagayong o sa tanang mga kalag, gihalad sa Tagayong family. Alang sa kalag ni Tudoro Losterio, gihalad ni Asa Losterio. Alang sa kalag nila ni Crispiniano, Fabiana, Eulohia, Fabiano ug Noema, Virginia, Elaine, Reynold, Rene, Liberato ug sa mga kalag, gihalad sa Pesots family. Alang sa kalag ni Nestor Seno, gihalad ni Jennifer S. Soles. Alang sa kalag ni Joseph Barquero Jr., iyang death anniversary, gihalad ni Los Viminda Barquero. Alang sa kalag nila ni Valentin Suico o Teodoro de la Torre, gihalad ni Danny Suico. Alang sa kalag ni Crispin Borbajo, gihalad ni Amelia Hataki. Alang sa kalag nila ni Caridad Carmelita Ruth Felix Sr., gihalad ni Francisca Mendoza. Alang sa kalag nila ni Jesus Milo Guillermo, gihalad ni Ophelia Lao. Alang sa kalag nila ni Angelo Sr., Angelo Jr. Jesusa, Adriano Sr., Adriano Jr., Concordia, Dani, Ustrama kalag, halad sa Mallorca family. Alas kalag nila ni Sheila Lucinio Badayos, iyang second death anniversary, halad ni Patricio Lucinio. Alas kalag nila ni Georgian, Rocky, Irene, Felisa, Epifanio, halad ni Marife Manglangit. Alas kalag nila ni Miguel, Narcisa, Domingo, Juanita, Austo, Solpicio, Cristita, Susana ug Jolito, halad ni Maricel Gisem. Alas kalag ni Marianita L. Flores, iyang 40 days, halad ni Chona Siarot and family. Alas kalag ni Simon Sr. o Filomena, halad ni Virgilio Concha Jr. Alas kalag nila ni Saturnina, Bernardita, Valentino, Herminia, Elizabeth Taruna, Ustaramang kalag, halad ni Pearl. Alang sa kalag nila ni Mariano Baclay Jr. o Maria Janiel Blanco, halad ni Cathy Chan. Alang sa kalag nila ni Gaudencia Gervasio Lourdes Restituto Abundia, Ustaramang kalag, halad sa Agkang family. Alang sa kalag nila ni Francisco, Juliana, Bernarda, Baby Christine, Jovino, Ustaramang kalag, halad nila ni Marie Chris o Michael Andrade. Alang sa kalag nila ni Lucrecia, iyang 40 days, Desiderio, Lunita o Basilio,
Galad sa Tagalog family. Alang sa kalag ni Jocelyn Lim, galad ni Ninya Boyser. Ug alang sa kabus ng mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa Servants of the Suffering Souls Apostolate. Misa pasalamat for the good health of Friedrich Ong o Buena Ong, galad ni Amado Go. Sama ng Sana Espiritu Santo, ang Ginoo manakan ninyo. At karon sa ordinary tithe, ikasiyam nga simana sa ordinary tithe. Sa itong parokya, karon nagsaulog ta sa ikaupat, no? Nga adlaw sa nobinaryo misa, pasidungog sa itong mahal nga birhen. Wala man, di mo kung makita sa kawan, kanina ng picture, inahan sa kanunayang panahon. IKP. Ngayon, maginosol kita sa itong mga salaro, maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Magdungan kita. Nakakumpisala ko sa Diyos nga makagawang sa nila maigsoon nga nakalapas ako dako yamo. Sa una-una sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kanang nabaton. Akong sala, akong dakong sala. Usa nang moyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa mga santos. Nila maigsoon ako yampo sa Ginoong atong Diyos. Kulenta kita sa Diyos nga makagawang sa napasilon sa itong mga sala. Nadunta kita niya nga ito sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O amahan ang imong gugma dili gayud mapakyas patinihog ang among pangamuyo o luwas sa kami sa kadalagman o hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinagi sa mga Ginoong Jesucristo yung mga anak na buhay gari uban kanimo diha sa kayo sa Espiritu Santo Dios na usa hangtod sa kaampuran. Amen. Manglinggo. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo nga gibanhaw nga sab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya.
Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Pahinumdumi niini ang katawhan, ug pahimangnuhi sila atubangan sa Ginoo, sa dili pagpakiglantugi, bahin ug mga pulong, kay dili kini makaayo, kundili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo, nga ang Diyos mahimuot kanimo, ingon nga alagad, nga walay angay ikaulaw, ug nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Tudloi ako sa imong mga dalan, ug ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasagikan sa Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Dito yo sa kamagtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod maingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo, tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios, ug nga walay laing Dios gawas kaniya. Busa, ang tawo kinahanglag mangmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, ug sa tibuok niyang salabutan, ug sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang igugmao niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuma nining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya mingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios, ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kaninang buntag, ang iskot ko, summary lang, kaya dili man yung akong focus, nga dili lang sa Ebanghelyo ng iskot, duha ka klase nga gugma, pero pagtanaw ni mamayo tulo, no? Trinitarian kind of love. Una, pagigugma sa Dios, labaw sa tanan, sa tibok na tong kusog, una-una, kasing-kasing. Kaduha, higugma ang isig katao. Uban, sublara po na yung kaliteral, love your neighbor. Muna ilang asawa, ilang yung silingan. No? Then, kalimota, kani katulo, no? Love yourself. Ganina akong iskutan nga, dili kayo, wa kayo takadungog, ug wali nga, love yourself. Kasagaran, love God and love others. Pero importante kayo, love oneself. Nganong kinahanglan may gugmata sa tukugalingon, ang tubag ni Ana, Genesis chapter 1 verse 26. We are created in the image and likeness of God. Una kinahanglan yun may gugmata. Una lisod ta pahigugma sa isikatao o sa Dios kay wa man ta may gugma pag-ayo sa atong kaugalingon, no? Pero kaning tulo kinahanglan gyud
interrelated. Dili maingon higugma ko sa Dios isikatawa kami higugma sa kugalingon dili. Ingon po kan higugma ko sa kugalingon sa Dios sa isikatawa ako sa Dios di gapon. Higugma ko sa ako kugalingon higugma ko sa Dios wa sa tao. So kaning tulo interrelated. Nga ganina akong iskutan nga muna nga ano sa amata magsugod pa higugma sa tukugalingon o pag hate sa tukugalingon no pag dumot sa tukugalingon sugod na sa pagkabata no depende gyud sa ta pagda especially kung wa ta kadawat og unconditional love. Usa sa mga signs akong gisulti ganina kay taas man to no kasagol mga tong psychology nga ang tao nga minus og gugma siyang kugalingon kusog kay mo project mo sa psychology pa mo gamit siya og maskara so to speak or defense mechanism. Usa ni ana ang projection. Kusog kay sa mo project sa sayop sa uban. No? Usay kapoy kay maminaw tang tao imo ana no. Tanan tao sad-an siya ra kay maayo. Ngano man kay matud pa sa psychologist. Atong klarohon ang birhen usa ra ka buok. Usay libog to sa if not properly catechized kuyaw kay ning Catholic teaching. Like Jesus, libog kay ning Jesus. Nay Santo Niño gamay, nay kasing-kasing, Sacred Heart, nay Divine Mercy, sa pa Black Nazarene, no? Daghan kayo, pilam di kabog Ginoo. Usara lain-lain na pagpadayag. Mo po ng birhen. Usay makadungog ko maingon mas may bagi ning birhen sa inang kanunay panabang kay sa birhen si Regla. Allah, usara ka birhen, lain-lain lang pagpadayag. O may na may bawa po ta kay usab ni sa famous kayo nga devotion sa Blessed Virgin Mary. Kani siya nagsugod ni sa 15th century. Unsa naman ta karon? Reverend, unsa naman ta karon? 21st na. So pila na? 600 years na. Greek na siya. Depende na kung ang artist kani. Depende enculturation. Kung kita magbirhen nga insect, insect man dito man, insect mo po nga napoy birhen nga Bisaya kayo, birhen sa barangay. Kaya ato igi-on culture unsa man jud ang birhen? Unsa magay ang iyang nationality? Hudyo. Muna ay mo binuang Hudyo. Gabaan ba mo? Hudyo to siya. Pero depende na usay mo enculturation, no? Nga asa siya, no? Para nang birhen sa Regla, itom kayo. Kay mo man to ang Saint Augustine, no nga bishop of to sa Africa, no? So ito man mga tao dito man itom wa na masunog ha. Wa na masunog ang birhen. Ang nasunog katong kuhan sana puti magina kanang Ginoo kanang mitawong sa tawag kaning Jesus Nazareno puti gina siya nasunog mo na itom. Pero kanang birhen sa Regla wa na masunog mo gina itom gina kay pattern after the people of Africa man. So mo man ang debosyon ni Saint Augustine mo na itom. Pero atong klarohon ang birhen dili Bisaya, dili African, dili Chinese, Hudyo. Pero kani siya, kay Greek man ang artist ani, then Greek pod ang dagway sa birhen, hinahan sa kanunay panabang. Usa sa mga sikat nga debosyon. Now, ang storya ani, wa ni magpakita, nay uban mga birhen, uban mga debosyon sa birhen nagpakita, apparition like Fatima, Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes. Dili na Lourdes, Bisaya na Lourdes, ito sa Lourdes. Dito mas nagpakita. Dito pa nagpakita sa Mantuyong, birhen sa Mantuyong. Nagkana lockdown magigabon Mantuyong karon no 57 ka ko no. Pagpadaw na ko naog dire ako gini appeal sa kuan kay na may appeal ako sa wali ni kay katay ampo no. 50 city ka dito panimalay no gibalita karon no. Before ko na naog dire. So atoy ampo no sa Mantuyong kay dool ra ba. Anyway, ang storya ani kay Greek right artist man siya, then ang dagway sa birhen, Greek. Depende. In 15th century or 700 years ago. Ang storya ani, ang batang Jesus nagduwa. Then, nakakita siya duwa ka anghel. Sama ba na to, nga makita tag strange nga butang o labi ng iro, mudagan. O tanaw ni mo, nidagan sa, para ko nang naidugdog, asa makadagan, mama magina. O pwede ko kadungog nga, ingon pa, no? Masamad ka pa. Nganong di man papa, mama man. Kaya tumad na sa to connection naman ta suod sa siyang kabuan sa tiyan. So nidagan siya pagkita niya sa duha ka, nakuyawan sa isip bata. Nakuyawan sa pagkita niya sa duha ka anghel. O kung kabantay mo ang iyang
sandal hapit na nagbitay. Kung nakasuway na mo sa una, gigukod mo iro, unsa may mabilin? Chinelas. Umaw na ni tabo ni Jesus. Mo na istorya ni. Now, ayaw gini sa wagtanga kani mga ibutang kani mga Greek man eh. Like MPOY ba ni? Mother of God na. So ayun ang wagtanga. Wagtanga, ayun, importante kaya ng mga letters nila. OPM, dili na original pop music ha. Si St. Michael the Archangel na. Dire, na nagdaog. Vinegar, OPR, and cross kita San Gabriel. Ha? ICXC, Jesus Christ. Mo kanay kung kabantay mo sa akong bahin, kumuhatag ko na ko'y hatag Merry Xmas, muman hingon binuang makapads. Kay kanang X sa mathematics unknown na siya. Sayop na. Pero ako nga Greek makong igamit. Sa sakto ra ang ay Merry Xmas. Dili na sayop ang Merry Xmas. Ingnon man nimo panghambugot, ingnon nimo Greek. Lisod ba kaning Greek? Kyrie eleison is not Latin, it is Greek. Lord have mercy. In case you do not know. I think many of you do not know. Christi eleison, it's not Latin. Christ have mercy. Greek ka na siya. So at least natay panghambog ka na rapod. No? So X is Christ in Greek. So Merry Xmas is not wrong. Kay Greek man. Panghambog na Judin. Ingon kay sila ka, kuan man na, sana? Unknown good. Greek man eh. At least natay usa. O Kyrie eleison. So mo na ang storya. Kuha ninyo. So, probisan panukuyawan siya, pero tanaw gapon siya sa duha ka anghel. Kung mo na, gituyo na ang iyang sandal nagbitay. So mo na ang storya. Nindot, no? So mo na the story behind the portrait, a picture, image of our Mother of Perpetual Help. By the way, in English, it's not perpetual, perpetual. No? Inahan sa kanunayang panabang. Graduation. No? English lesson. Inahan sa kanunayang panabang. Ganina, nanon hingon ko? Kaya kita mga anak sa kanunay, pangayo. No? Pagtabang maayo. In fact, na usa ka kanta ang Beatles, help, I need somebody help. Di ba? Pagtabang, labi na karong panahon na. Importante kaya ang pagtabang. No? Pero may suon, kuyaw po ba ang pagtabang? Nay uban tao mo tabang po kay nay makuha. Sabi na usahay no nga. May lang panahon sa eleksyon. Tabang pero na po'y makuha. Dili natin noon nga tabang. Taking advantage na labi na sa mga pobre. Tabang ka without counting the cost. Mo na isuti ni Saint Therese si Santa Mother Teresa rin, no? Give without counting the cost. Hatag ka, way kwinta. Pumahatag ka, kay mamoy-boy lang kay human, adili na nahatag. No? Pangwinta na, pag-control. Naiuban mo hatag para makakontrol. Pagbantay, ana. No? Kitabangan ka, pero once po, nasa sila ituyo, adili na, binuang na, politik ka kaya na. Give without counting the cost. Pero na po, usay, sumuna atong bantayan. Unay mo hato kusok kay mo tabang na to. Ya usay matuok na nun ta, di tanta kabalibad. Ha? Kuyaw kay na. Another. Kuyaw po ni kaning sige kag tabang kay ang tao mainutil, especially sa family. Ilitan ikaw, tan si misyo, kwartahan, niya yung maigsuon, dili. Kanangitan na kwartahan mamuntanan. Imong tabangan perme, magsalig. Once ikakatabang ka usa, bati na ka. Ipanabi pa kasi magsuon. Nya, ato na magitabangan, mga ligon kayo. Di na ba inutil? Sa akong bahin mo, ganahan kong motabang, pero kanang malihok. Mo trabaho. Mo na sakto. O, tabangan ni mo, panglimpyo dira. O, kana. At least nilihok siya. Dili kay, sige pangayo. Sa unang lagot, ko dito sa tuburan pa ko, nangayo, luoy yung ko kay, lagi, disabled. Iinan ako daan, ayaw lagi hatag pants kay, kuhan lagi na, kana sana, kana isugal na, naluoy yung ko. Napaguman, sakpan yun ako dito, nasugal yun ay, kalagot ba. Parang nakaroon sa sap ko, no? Panghatag, yung man, gipalit og cellphone, tanawar, gisugal. Busaran ba? No? So, muna, naabri na lang karoon ay.
So mo po na bantayan na to, mutabang ta, o dili ka nunay. Kay may inutil ang tao. Muna bantayan na to. Especially may tabo ni within the family. Nya kausa masipyat ka, bati na ka. Ipanabi pa ka kuling mismo sa imong ugalingong suon, inikanan, no? Bati na si misyo wala tabang. May magkana imong isuon nagugay pamilya. Ama ni misyo na pito ka anak. Pito ba daw misyo? 5 day. Sabat. Tolora. Bitaw. So, ako lang punto ba? Pagbantay ka sa tabang, ha? Kay di ta mo kwenta, tabangan na to, daghan mapaklase pagtabang, financial, pagampo, no? Moral support, pero bantayan na to. Pero the best, usa na sa ako nakatunan sa seminaryo pod, ngon sila nga, tabangi, pero patrabaho, sabi na dako kay gilawas, kalagot, mangayo, sige pangayo, mururubog yung inotel, dako kay tiyan, way labot siguro. So, nakuha ninyo? So, tabangan na to, pero patrabaho na to. Ako'y gigawa. So, muna, daghan, taas-taas naman. So, may igsoon, mo po na sa Birhen o sa Ginoo, mga itagtabang sa Ginoo, pero inanglan mo, tamang po ta sa tugulingon. Love, again, mabalik ka po ni sa love oneself. No? So, muna itong makatunan. Pagbantay po sa mga tao, kuso kay mo hatag, kuso kay mo tabang, kay basig matuok na ka, makontrol niya kanila. Muna ingon to sa kapare, na kay mo hatag niyo, nato sa kapare, natuok na siya, sa parokyan daw, sige hatag, agi, sigtudluan siya, pag butangig resibo, aron tukon ka sa, imo na, pasalamat naman ko. No? So, muna believe na ko dire, mga tao na umad mga tao din, no? Kuso kay mo tabang dili manguinta, di lang na kumsulti kinsa, no? Mo na yung tinuod nga mga di pag ipa-announce ilang nga na uban masuko dili announce ilang amot 100 ka bugiro gyud. Sa bugiro gyud. No? Tunay panama. Amen. Igsoon pagampo ka mo araw nga ako yung sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagawang tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa puslanan sa tibok niyang santos nga simba. Ginoo sa among paghalat ining mga gasa diha sa imong altar uban sa pagsalig sa pagpahigugma imo kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi. Pinagi ninyo Kristiya pasaylo ang among masala. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausab kanimo. Bayaw ni makasing-kasing. Amo nagimayaw adto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga man Dios nga tunay nga kagawom sa tanan. Angay matarong gid magpasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayog, imong gisilutan tungod sa katarungan. Imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo ang Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit sa yuta, gaawit sa usa ka bagong awit sa pagdayo. Di usab kami sa tanan mo maangya sa langit sa ilang pagsangyaw, simulay ngunong imaya, sa usa ka awit sa pagdayo sa ilang pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa inyong imaya, sana sa katasan. Dagon nga anis ngalan sa Ginoo, sana sa katasan. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa nang kasantos ipadalay mo espiritu ng pagsantos nga gasa. May mo ginialang ka na mga lawas dugo ni sa Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagawin ni ko sa upani pasalamat kanimo. Pikas nihatag niningat to siyang mga tinunan ng mingon. Dawata kanimo tanan kana kay kanimo akong lawas nga itugyan alang kanimo.
Sa samang pagi tapos ng panahapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat ng pag-usap. Niyatag niningat to siya matinon anong mingon. Tuwatag kini Panginoon kumutanan gikan ini. Ikini maong kalis akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga wala lang kanila lang sa mga tao rong masala mapasaylo. Mahatang kini ang paghandom ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Arong paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni si Kristo, ang galad kami kanimo man. Ngayong paan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Kapasalamat kami kanimo tungod kayo mo kami giisip ng ngayon nga mga tubang mo alagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diya sa gugma ba ni Francisco among Papa ni Jose mo Obispo. O sa tanang mata. Namdumay sa abong isod nga nga matay. Malaumon nga banhaw silang tanan nga matay di as imong kaluy. Nada silang tanan sa pagsutong sa kayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, siyang titulo inahan sa kanunayang panabang. Uban ni Jose ang bana, uban sa mga apostoles na mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, amoy ikaw nga pinaging so Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, kaniya, yata nga na kanimo makagawang mamahan. Dahil sa kayo sa Espiritu Santo, tanang dumong himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Pero maghampog kita samahan, atong gamiton mga pulong idodlo ka nato sa atong manubos. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwasol sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sala, malayos tanang kasamok. Samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles ang kalinaw ibilin ka ninyo, ang akong kalinaw ihatag kanina. Ayaw tanawa ang mga sala, din pagsalig sa imong simbahan o sibo siyang pabuton. Tagi kami sa imong kalinaw kay Jose, ikaw nga buyog hari. Hangtod sa kahanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Kahit na kaninyo, dungan kita, Kordero sa Dios, kanagawagtang sa masala sa kalibutan, kanagawagtang sa masala sa kalibutan, kini maong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, pampamulong mo lamang mamaya ko. Sa naandan, tingob lang. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Ginawatagi kami sa lawas o dugo sa imong anak. Magdada kami pinagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi dili usab sa among kinabuhi aron makasulod kami sa imong gingharian. Nagi ni Kristo among Ginoo. Ratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 novel coronavirus. It's claimed lives and has affected many. Pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, of those governments and private agencies that must find cure to this pandemic. We pray for those afflicted, may they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all, to those and to help those in need. To our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Our Mother of Perpetual Help, Pray for us. Saint Rock, Pray for us. Saint Peter Kalungsod, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. the Angelos, the angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived with the Holy Spirit. Behold, the handmaid of the Lord, Be it done to me according to your word, and the Word was made flesh. and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, through the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Ugma padayon niyo po na ikalima. Ano sa pista ng Birhen? Jesus. Pizza Jis. No? Merkulis, sakto yun. Imamanay ko, ano? Debosyon. Inahan sa kanunay panabang. Karong Domingo dahil pahinumdom, human sa Pentecostes, mao ang Trinitarian Sunday. The Feast of the Blessed Trinity. Ang Ginoo maana kaninyo. Manalangin ngayon, Diyos kung kaon sa ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa at ungdadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong gabi kaninyong tanan.